Uy, boy. Mami, mangwatag kuan. Kabantay ka tong prutas dito. Kuan na ta. So ito ka na ang ban na. Uy, abano. Mo na. Yeah. Sa man. Nakay kuhit. Ha, di na kailangan kuwit. Maabot ra. Yeah. Nimo, dili na ako. Maabot ra na ako. Uy! Oh, big. Hilaw-hilaw pa man tanugan ra na to. Ang hidyo tagiya. Gol, salamat gol. Dikit pa. Kapit na. Sige, salamat. Kanday ka na. Oh, ikaw may dili mo kauna ni.